Gihagit karon ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte si Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga epicenter sa flood control corruption ang syudad sa Davao. Sa opisyal nga pamahayag online, mitubag si Pulong nga angayang ipagawas ang tanang record sa tuig, proyekto o pangalan nga walay gidapigan. Gitabangan sab niya si Remulla nga dili kini daling magbuhi og pamahayag sanglit mamahimong makaguba kini sa institusyon labi na nga naa pa sila sa pag-imbestiga sa pagkakaron. Ang yan matod pa nila nga sa sihon ng flood control projects una siya nakalingkod na atong 2019. Nangumusta usab si Pulong sa dagan sa investigasyon sa giingong trilyon ka pesos nga flood control corruption gikan tuig 2023 hangtod nas kasamtangan. Gi-question sab sa kongresista kung duna ba sila listahan sa nakumpleto nga infra projects sa maong tuig sama sa iyahang gigunitan nga completed records.